aming mga construction worker. Sa kabot na uskatin, wala'y sabayan ni babas ang bigan. Gikan sa nagpilaid nga panahon, at dahil sa pagduwad-duwad sa mga plano na hangay na o nalatag. Puhunan na kinabuti o kinaadman. Aron mo barog ang gitimuhang gampanay sa nagkadaiyang kimbuhatong nakasalanan. Pinangga na mo ang tanang mga busing. Gikan sa mga tagtiyahong tagdumala. Dito na sa mga inhinyero na maunitaasan sa mga kaakuhan. Ngadto na usap sa masinabtan mga tusman. Tagsa-tagsa ka na mo, dipang saligan, pagbudlay uban sa way puas, mga lang tubig. Sa walay pagpanumbalik sa kabait, dunog sa nagmadasikoy mga libre. Kinausang hukong sa mga construction worker. Sila mga kaabag o kusog sa matag proyekto nga gihuban. Usahay dili malingkatan ang kakuyaw. Usa ka sipyat, hitabo ang kalit mahipotro. Di kayo kalikayan, dino man ulingla nga kabiligan. Mamahimo kining usa ka hingpit nga kahimatngon sa wala dampa nga kakulitan. Aron mabatyagan ang sukna sa kahibian. Dili na gayon madugangan ni mauspan. May tinabuhing giduaw sa sakit o balatian. May tinabuhing nabukto o nakabisa. Sangko sa langit ang among kalipan. Kung Miyerkules na adlaw ang may abot nga tanan. Das advance puro dawit na halay na. Dugang pundo sa pagpanganda sa tanghaga. Alang sa tagsatagsang mga tumong. Igong itatabang sa matag pamilya diatiman. Musamot na gayon paghidangat nasa Sabado nga adlaw. Daw sama sa usa ka piyesta, swildong sinima na gisumaya. Bahala na ugway mahibili, basta sikti na ang pamilya. Mga libo, piko manong bala. Bukat man namaso, mga himan o makina. Banat, taman, sa ginhawa. Aron lamang makakwarta. Elektrisyan ka man, welder ka man, mason ka man o galing, upan yan ba hinoon? O kahalatiro ba man o tumero? O asa ba ikaw sa hukbo? O sa dahito mo sa mga pagkampayan? Aron kampalan o timawasan.
hangtod sa utlanan sa maong katuman. Viva mga construction workers sa Pilipinas! At huwa ang karbo kung tulog. Ayaw ikumpara. Unsa sila? Si kinsa sila? Kay kita, mausap kita. Titi, ikaw, ug ako. Sahot o sa kapiliban. O sa kamalikong sitong. Kabahil sa may-uswan. Sa nasundang Pilipino. Viva! Mga konstruksyon workers!